sa dako nga katuyuan, inigsudong ko sa kalangitan, mga bulan ug kabituonan imong gipahimutan. Mga pag-antos ning kinabuhi imong gipas-an, alang ka nako sa kahugawan, imong gihiluan, kinabuhi ko karon, nahugasan sa hamili mong dugo. Walay sama kanimo kagamhanan, walay arang makatubong sa gugma mo. Takos ug ang gayang pasidunggan ka, hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog, hangtod may gininhawa, sa ngabil ko himayaon ka, hangtod niya ka sa kasing-kasing ko, bayawon ka ug alagaran ko, Ginoo. Nahimugso ko ning kalibutan, uban sa dako nga katuyuan, inigsudong ko sa kalangitan, mga bulan ug kabituonan imong gipahimutan. Mga pag-antos ning kinabuhi imong gipas-an, alang ka nako sa kahugawan, imong gihiluan, kinabuhi ko karon, nahugasan sa hamili mong dugo. Walay sama kanimo kagamhanan, walay arang makatubong sa gugma mo. Takos ug ang gayan pasidunggan ka, hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog, hangtod may gininhawa, sa ngabil ko himayaon ka, hangtod niya ka sa kasing-kasing ko, bayawon ka ug alaga. Sa mong pagpasubo sa pagkawala sa akong PIG. Dili na mo lang kalimutan ang inyong pagkuyog ka na mo sa panahon ito na karong panahon na nga kami nasa subo. Sa akong mga kagagawan, dahan kayong salamat. Kabalo mo si PIG, PWD siya, pero despite na bisan siya PWD, usa siya sa atiman sa amo panahon sa among gagbay kami, pero bisan siya PWD, usugay na siya mangunot, unuton kaniya o dili ka mo sunod sa iyang gusto. Disiplinaryan niya in the sense na dili ka pwede na masibay tawag ini na pagpabadlong gani ka, kunutong kaniya para dili ka magpabadlong. Mayroon gani siya na
tulog na mo, tulog jud. Kaya dili nga ni, kusion jud kanya. Inga na si Tiaijing, mo nga, amo jud siyang higugmang maayo, isip, ikaduha na mong ginikanan. Oo. Inga na siya, karon na, wala na siya, mamisya na mo, medyo emotional ganito kay sa katuig, bakasyon na, mas kita mi, pero siyempre, di po na ingon na magbakasyon ka, diyan ako Bisaya, na ako may mga amigo na mo. So, lalo na wala na siya, malipayon gihapon mi. Kaya kabaluin na kuyog na siya sa atong labaw na makagahom. So, sa huli, daghang kayo salamat sa inyong pakipag kuyog sa amo, sa among pagasubo sa pagkawala sa among tiyak. Salamat. Okay, so thank you, sir. So, si ma'am? Maayong gabi inatong tanan sa ahong mga silingan, mga igsoon nga wala dinhi o karon sa usa ka igsoon nga aniam uli aron pagduyog lamang gajud namo sa among kasub-anan sa igagaw nga mga anak ni Pio, anak ni Manisilo nga katupong wa pa makauli diri sa ahong Manisilo nga mao na lamay nabilin sa ahong mga paryente, mga silingan, daghan kaadtong salamat sa inyong pagtabang namo ilabi na sa mga lihokon nila ni Michelle, ni Bibing, nila ni Jocelyn, ilang pamilya ni Dexter nga wa gajud mi bizae nga kahibaw sila nga ako na lamang wa jud ko nila pasagdi dire, nag-relax ako, daghan kaadtong salamat ug sa ahong mga igagaw, mga kanang kaigsuonan, sa ahong mga ijaan, ujuan, daghang salamat sa inyong mga ayuda, pagtabang kanamo sa panahon nga kami nagkinahanglan ninyo, wa jud mi ninyo talikdi. Ug salamat labaw sa tanan sa atong labaw makagagahom nga karon ani kita nagkahiusa bisan pa man sa laing panahon. Lakbay, saysay ug sumpay sa mga pulong nga gihatag sa manghod nga si Dudong. Ahong dakong pasalamat nga ning among ujuan nga bisa ini si ahong tiya sa pagkataon nga ni sa aho lamang nahibaw-an sa ahong mga ginikanan kay ako malagi ka maguwang ang anak, ako po'y ka maguwang ang apo ni Punso ug ako ra po'y anak ug apo ni Punso nga wa gajud makalakaw nga dinhiras matalom, dinhira jud ko naglibot-libot bao nga ang tanan nga istorya ahong mahibaw-an kay maminaw man ko sa mga pulong ug mga sulti sa ahong ginikanan. Sa gagmay pa mi ang ahong ginikanan, lisod malagi mi kaadyo sa among panginabuhi, kini ra Dios tiya may mabilin ni nanay ug ni tatay nga magdaro si nanay ug si nanay aw si tatay ug maghatod pud si nanay paniudto maghabol. Si Tiya Ijing gadoy magbantay namo bunadnaho ngadto nga sahong katapusang manghod nga si Mayon nga kaming tanan bisan sa isang kalisod sa isang kamot wa jud mi buhi sa isang kiliran, wa jud mi mahagbong, wa jud mi mapiang kay pinangga minidya o tinuod maadyo ang isang pagpasunod namo kay kaming tanang mga anak ni Ayin puro jud ni maminaw niya mamati niya bisan pag ingana si Tiya naglisod si Zagsopi pero kaming tanan disiplina gagad mi mao nga kami tanan proud ko maingon ninyo nga nagsunod mi sa maayong pamatasan tungod ni Tiya kay kinis Tiya sa ahong nahibaw-an sa unang panahon mag-una ni barangay namas siya Maria ganay o kusog ni kadyo mo kanta murang Mila Baslot kusog ni kadyo si Tiya mo kanta kay naanad mi nga katos katangkilet gipasunod dun mi nga mahadlokon sa Ginoo o kanunay ning nagasimba nagsunod sa mga maayong pulong. Si Tiya sa gagmay pa mi si Jay mabili na mo o si Manisilo pod kay mga mamalin sa kabaw mo nga si nanay
tulin kaadyo nga mo trabaho ug pangitag pagkaon para namo. Mga sa dagan sa panahon gitagaan kami og grasya sa Ginoo. Wa jud namo sila pasagdi ug wa jud namo ibuwag si tiya gunad nga pagkamatay sa lulo ug lola diri na sila sa ni nanay si ni nanay kami na nag-atiman. So tiya bisag ingana ka daghan ka jud salamat sa imong pagtabang kanamo kay ugwa pa siguro ka di man mutuli na nanay tatay tingali malnares ni karon. Ug salamat ka jud tiya nga kanunay minimong giampo nga mamaadyo mi ug makahuman mi eskwela kay kahibaw mi sa una pa nga si tiya gajud magsigig kapaaw namo kay wa may lain isang pagumangkon nga permero cameraman dya sila ni anak ni Tio Sidro dinhi man sila sa lungsod nagtubo man silang maayo at kami sa bukid maayo among pagkatubo pero lisod ang among pagpamudyo. So dako ka dyan namong pasalamat ni tiya mga nga wag dyan na si Jang pasagdi muna dinhi hangtod dito sa ospital na sakit na si Jang kami ni Michelle wag dyan si Jang naho bisae kutob sa isang katapusang pagkabugto sa isang kinabuhi. So maora ni ahong ikasulti sa akong mga igsoon nga ayuda pag-adyo naho namo dinhi daghang salamat ug sa mga lihokon sa mga silihingan nga wa magtalikod kanamo daghan kaadyong salamat Ginoo ra ang magbaos sa tanang mi ayuda o mihatag sa mga angkon sa pangadji sa mga parinti o mga higala daghan kaadyong salamat sa tanan kaninyo ako mag-alagad sa kanunay. Salamat. Hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog, hangtod may gininhawa. Sa ngabil ko himayaon ka, hangtod niya ka. Sa kasing-kasing ko bati ako sa paghigugmay nimo. Tungod sa gipakita mo nga gugma ka nako, ingon sa dili ako mahimutang kung malayo ka nimo. Busa dili ug dili ako mabiya ka nimo. Sa tinuod lang gibati ako sa paghigugman nimo. Tungod sa gipakita mo nga gugma ka nako, ingon sa dili ako mahimutang kung malayo ka nimo. Busa dili ug dili ako mubiya ka nimo. Sa tinuod lang gibati ako sa paghigugman nimo. Tungod sa gipakita mo nga gugma ka nako, ingon sa dili ako mahimutang kung malayo ka nimo. Busa dili ug dili ako mubiya ka nimo. Ginoo, bisan wala kita makita pa, nakita ko ang gugma mo. Buhi ka nga Dios nga among gialagaran. Bisan ako makasasala, imo akong gipakaway sala. Tapos ka sa tanan
grasya o kaloy mo kanako. Oh, Ginoo. Salamat sa gugma mong walay paglubad, nga giluwas mo ako sa pagkamakasasala. Bisan wala kita makita pa, nakita ko ang gugma mo. Buhi ka nga Dios nga among gialagi.
pagdaig mapasidunggan maibayaw ka mga tinguha ikaw mahimaya matagbuhaton ko ning kinabuhi binayaw ko kining kamot ng gandoy sa hikap mo dawata akong paubos kinasing-kasing ng hita mo Jesus. Sa kanunayon nga pagdaig mapasidunggan maibayaw ka mga tingguha ikaw mahimaya matagbuhaton ko ning kinabuhi binayaw ko kining kamot ng gandoy sa hikap mo dawata akong paubos kinasing-kasing ng hita mo gihatagan mo gigong kusog kining binuhat aron magpadayon sa kahangturan gihatagan mo gigong kusog kining binuhat aron magpadayon sa kahangturan binayaw ko kining kamot ng gandoy sa hikap mo dawata akong paubos kinasing-kasing ng hita mo binayaw ko kining kamot ng gandoy sa hikap mo dawata akong paubos kinasing-kasing ng hita mo Jesus. Oh, Jesus. Ang gugma mo balaanon putli ug walay pagkabalhin daw sama sa bulawan nga dili mo lobad katahong palandungon
mo. Balaanon, putli ug walay pagkabalhin. Daw sama-sa bulawan nga dili mo lobad, katahong palandunon ang gugmang maluntaron. Busag isimba ko ikaw, gihalaran sa kanunay, tungod sa kalipay ning kasing sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mga igsoon, maginusol kita sa atong mga sala, ang maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos ni Misa. Tuloy magdakita sa Dios ng mga magagapon sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kinaniya ngadto sa kinabuhing gayon. Amen. Magpangko kita. Sa imong katubangan, O Ginoo, ang mga namamatay buhi pa, ug ang among mga lawas dili matapos diha sa kamatayon, kundi mausap lamang pinaagi sa imong gabong. Patalinghugi ang among mga pagpampo, ug dawata ang hinangkon ang imong anak nga si Gilberta ngadto sa pakiguban ng Abraham, ang among amahan sa pagtuo, ug banhawa siya sa katapusang adlaw, ang adlaw sa panghukom. Tungod sa imong gugma, linisi siya sa tanang sala ayang nabuhat, samtang nagpuyo pa siya sa kalibutan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Palihog ng Ginoo. Pagpasa, gikan sa basahon sa kaalam ni Ginoo. Ang kalag sa mga patawon o mga tao, panalipdan sa Diyos. O dili kayo mag-ano sa kasakit. Usap sa
Pinigabot sa Diyos aron pagkanti sa mga paglaro. Pusid lang sila at tumangan sa mga lautan. Daw kalayo inasa ka na uho. Magmano sila sa kanasuran ug mga katawan ug ang Ginoo maugang mahimong nilang hari hangtod sa kahangturan. Sila nga nakasalig sa Diyos, wabot sa pagsabot sa kamatuoran sa iyang mga paagi.
gipasan o papahulayon ko kako. Isang ang akong yugo o sundan ninyo ako, kay manumong ako o mapausanon sa Espiritu o makapahulay kamo. Sa iyon ang yugo na akong ihatag kaninyo o gaan ang ipapasan ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil doon ka, O Kristo, Panginoong Panginoon. Di ang kakaroon din nagkapundok, nagkatirong, aron pagpadayan sa ato na magrespeto sa katapusan ni Kayon, nagto ang inyong birta. Apan na sa tanan ni katanin ni karoon nagkatirong ug nagkapundok, aron paghalan nining inatasan na pag-ampo ang santos ng isa alang sa kalan ni Iberta. Gawas ketika naging sa pag-ampo, ato po nagipadayan ang atong pagtuo sa pagkabanhaw. Dili kalitayan na makatinunta na ang kamatayon dili maadyo na balita. Bad news. Bad news tungkol kay una sa tanan. Diha sa kamatayon, mahamulan kita sa itong mga mahal sa kinabuhi. Muna na ingawta, masubukta, tungkol kay makuha kita sa itong mahal sa kinabuhi. Ikaduha, bad news ang kamatayon tungkol kay ang lawas na ito atong pagatiyahan, ang lawas na atong diatiman, madugta diha sa kamatayon. Ikatulong ang bad news sa kamatayon mao nga mubiya kita ning kalikutanan ang atong kinabuhi, kinalipay, sakit, atong biyaan. Apan, luyo ni bad news sa kamatayon, adunay good news. Ang atong Ginoo si Jesucristo nagpasalig nga kung kita mamatay uban kaniya diha sa pagtuo, kita mapanhaw. Ang good news ni ay nga adunay kabanhawan. Unsa may naka-good news diha sa pagkabanhaw? Una, diha sa pagkabanhaw, kita makakitang pag-usap sa itong mga mahal sa kinabuhi na naguna na nato sa kamatayon. Kung niinig kamatayon, adunay separation. Dito dyan sa pagkabanhaw, adunay reunion. Makakita na pag-usap sa itong mga mahal sa kinabuhi. Ang ikaduhang rason kung makalimutan ang pagkabanhaw good news, mauna, kung hindi sa kamatayon, ang atong lawas madugta, dito mo dyan sa pagkabanhaw mapakapunta magpong lawas na di nasama sa atong yunampon na lawas karon. Ang ikatulo, kung diha sa kamatayon, bad news tungkol kay atong kinabuhi kung biyaan ng kalibutan. Dito sa susunod na kalibutan sa pagkabanhaw sa unang pinatay, makabaton na ang kinabuhi na lundon kalipay. Mao din ang good news no. Luyo o kaliwanag sa pagkasubok karon. Si Jesus nagpadayon kanato ning maayo nga balita nga ang kamatayon agianan naman ni apan ang magpabilin sa mao ang pagkabanhaw. Di kita iusa sa mga mahal sa kinabuhi. Di kita makabaton o paglawas o makabaton din ang kinabuhi nga lundon kalipay. Ang atong igsoon na si Iberta, may agi na rin ang kamatayon, padung
o Ginoo, nilang sa kamatayon sa iyong tinangga nga lasang, o bayan kami sa among kagulo, kini among ipangayon na puno sa pagto, Ginoo ka ang pamamayo. Iban mo ang mga pinanay, imatag sa igsoon na sa Edelberta, ang kinabuhing tunay, kini among ipangayon na puno sa pagto, Ginoo ka ang pamamayo. Isaad mo ang paraiso sa labasol na kawatan, dahil ang kini among igsoon na sa Edelberta, sa kalipay sa langit, kini among ipangayon na puno sa pagto, Ginoo ka ang pamamayo. Sa pagpunyang niya ang among igsoon na sa Edelberta, ihugasan ginibog sa langit sa kalawasan, tipon sa iyong mga santos, himuang siyang iba, kini among ipangayon na puno sa pagto, Ginoo ka ang pamamayo. Sa iyong lawas sa tulo, siya gilid, atake siya guna sa iyong inari ang langit, kini among ipangayon na puno sa pagto, Ginoo ka ang pamamayo. Kaan na ang among kasago tungod sa kamatayon sa among igsoon na sa Edelberta, ang among pagtuo, himutang among kahupayan, o ang kinabuhing tunay, among kalawaan, kini among ipangayon na puno sa pagto, Ginoo ka ang pamamayo. Kini among ipagayon, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Panginoon ang Ginoo, at madaming ang blessing. Mga igsoon pag-amubog mo at hinihantong sakripisyo, dawat ang punta sa Diyos Amahan, makagagapong sa tanan. Dawa ang punta sa imong sakripisyo, ikat sa imong araw, alam sa pagkain at umaya sa ilangalan, alam sa kapuslanan sa tibuyang sa Diyos na simbahan. O Ginoo, dawata kini among alam sa kalawasan ni Edelberta. Si Kristo maluoy unta sa paghukom sa among igsoon. Kay gituungan siya kaniya ng iyang Ginoo ug manluluwas. Kini among ipamayon pinakain ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo manahan kaninyo. Mana sa kanila. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo ang atong Diyos. Santos nga ang Diyos tunay o makagagapong sa tanan. Ang ngayon matapong ngayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanan na pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Dihan kaniya ang kalabuhan sa ulahan ng pagpapanaw, misigla alak
Mihatag niini ng lusayang mga tinunhan o miingon. Dawata kini kung Panginoon kamo matanan bilan niini. Kay kini mao ang tali sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ay ulang alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandong kanaro. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo kumain niya. Aron paghandog sa kamatay ng Panginoon ang Hesus Kristo na nakadan gamitan nimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami inisip nga angayan mo katuwa ug mahalagad kanimo. Imo ang kami mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Magdahil sa lihat sa Espiritu Santo. Tinutupin mo simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang manipid kami lihat sa lupa. Uban ni Leo ang Papa, ni Presyoso ang Obispo, o sa tanang mga pare. Tinutupin mo sa ang imong anak na si Wilberta, na imong tinawagan at animo, ikan niining kinabuhiha. Sa pag-unyag namatay siya uban ni Kristo, mabanhaw na siya, uban kaniya. Inumduming sa ang mga igsugod na namamatay. Palaumon na mabanhaw sila ang tanan na mamatay kaya sa iyong kadugoy. Dahil na silang tanan sa pagsugtong sa kahayag sa iyong tao. Kaluy kaming tanan. Imo kaming palayan ng mga kampi sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan na ulay sa Diyos. Uban ni San Jose iyang pana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan ng mga santos na nagatuman sa mga butbon katas sa katuigan. Uban kanila among ikawalayhon kang ikaw imayahon, pinaagi ni Hesus Kristo, imo anak. Pinaagi kaniya uban kaniya bihag kaniya, ihatag na kanimo makagagawa na Amahan. Diha sa kabitusan sa Espiritu Santo, ang tanang dugo ug himaya hangtod sa kahangturan. Ang pagkukuman Karon magpangko kita sa Amahan, atong gamiton ang mga ulo nga gitudlog sa atong panunubos.
kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibuk sa imong kabulutpon, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw kabuhi ug ari hangtod sa kahaturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipakita ka ang pag-ibig sa unay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulaan ang inapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, sinakuhaan ang palawat ng ang pagpapulong ng maaari ng Magkalikod ko na dito ako. O Ginoong Diyos, si Jesucristo may mong anak, nihatag ka namo ning sakramento sa iyang gawas o dugo. Hinugod ka manluyon nga pinaagi ni ang among igsuon nga si Edelberta, makaapit kong na sa pag-ibig nga way katapusan ni Kristo. Kini ang ibangayong pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga santo sa Diyos,
ninyo siya. Dawatang yan malakad na siya ngadto sa Dios sa labing halangdon. Inapunta si Kristo kami tawag kanimong hipos kanimong atos iyang mga bukton. Inapunta nga ang mga anghel madala nimo ngadto sa tiliran ni Abraham. Dawatang yan malakad na siya ngadto sa Dios sa labing halangdon. Pahulay kadayon ihatag kaniya tinugang imong kahayag madalhan kaniya hangtod sa kaangkuran. Dawatang yan malakad na siya ngadto sa Dios sa labing halangdon. Ang mahal na gabing manuluyon sa imong kamot-kamot gituyan ang galalan sa munding sugod aron mabanhaw unta siya sa katapusang adlaw uban sa tanan nga namatay diha ni Kristo. Ginoo siyang dakong kaluoy dawata ang among pamangko aron abdihan ang dalhaan sa paraiso alang sa imong sugod sa mga hinumubay usap untang kami sa mga tulong sa mga tubo hangtod maghiusa kami pagsugat ng Kristo nitong adlaw kanusa ang katigong kaming tanan uban sa kinusang isog hangtod sa kahuluran kini ang dimalayo
salamat sa inyong suporta, pinansyal o espiritual. Sa mga kaparintihan, mga idyaan, salamat sa mga silingan, salamat sa inyong pagtabak kanamo sa kada gabi na pagbilang. Dilin-dalin ang atong lawas sa puso may atong higahin para lamang na magwalang pusod ang pag-novena sa nagangkon-angkon sa Lubina kada gabi na mao'y nakapagaan sa akong gastuhan. Daghan kaadyo ng salamat sa naguna sa akong pangadji sa atong novena sinambiti. Salamat kaadyo nga itang tanan ihatagan sa Ginoo kabasog sa lawas. Tiyak sa iyong katapusan papadulong sa iyong kapahulayan dayon. Lakaw na adyaw na paghihilingi. Madyo ka kay palulat ka na mo. Kabi pamikay pa o kasami padulong isay mo kayo na mo. Ikaw yung madyo ka na mo kasakti. Nagdadihan ka na mo. Ipanggap ka sa kabukas na mo. Kaya nakahibaw mi na kami po ng mga anak di tatayin o nila ni Kurason. Wag ni mo kasakti. Wag ni mo hui sa iyong iliran. Bisan sa imanan ni mo na sitwasyon. Di mo may kimahal, ipapangga, ipasunod mo mga adyong buhat. Daghan ka adyong salamat niya sa imong pagtabang sa akong mga ginikanan. Maura, karon nato na ta sa katapusan niya ang kahulayan dayon. Salamat sa tanan. Kasing ko ang huni sa gugma, awiton ko. Dawat ang halad ko, puno sa pagdayeg. Gihan ay ugi awit, tungod sa gugma mo. Busagi simba ko ikaw, gihalaran sa kanunay. Tungod sa kalipay, ning kasing-kasing ko ang huni sa gugma, awiton ko. Tungod sa kalipay, ning kasing-kasing ko ang huni sa gugma, awiton ko. Awiton ko. Gipangga mo ako, matud sa pulong mo. Bisan sa kapakyasan, kipasaylo mo ako, oh Diyos. Daigon ko ikaw. Gipangga mo ako, matud sa pulong mo. Bisan sa kapakyasan, kipasaylo mo ako, Diyos. Daigon ko ikaw, Pagasimbahon no galagaran ko ikaw. Sa bisa
nasa pangalan mo ibayaw ko. Labihan ng grasya mo, nga gikahatag ka na mo. Pagasimbahon ug alagaran ko ikaw. Gipangga mo ako, matud sa pulong mo. Bisan sa kapakyasan, kipasaylo mo ako. Oh Diyos, daigon ko ikaw, ikaw. Pagasimbahon o galagaran ko ikaw. Sa bisa na sa pangalan mo ibayaw ko. Labihan ng grasya mo, nga gikahatag ka na mo. Pagasimbahon o alagaran ko ikaw. Pagasimbahon o galagaran ko ikaw. Sa bisa na sa pangalan mo ibayaw ko. Labihan ng grasya mo, nga gikahatag ka na mo. Pagasimbahon o alagaran ko ikaw. Pagasimbahon o galagaran ko ikaw. Sa bisa na sa pangalan mo ibayaw ko. Labihan ng grasya mo, nga gikahatag ka na mo. Pagasimbahon o alagaran ko ikaw. Pagasimbahon o alagaran ko ikaw. Sa kalibutan nga puno sa kasakit, nangalagyo ko nagapangita ug dalangpan apan dito sa imong krus. Akong nakaplagan ang gugmang nga walay sukol, walay bayad. Gikuptan ko nimo bisan wa ko midool. Gipili ko nimo bisan puno ko sa sala. Gihugasan mo ako sa dugo mong balaan. Okay. Kunya ano na, magkano pa sila? Nandito na ni Nanay.
Hindi naman na nangit. Wala na'y kahadlok, wala na'y pagduha-duha. Kay ikaw nagapuyo sa sulod na ko, bisan pa sa unos ako mo salig. Ikaw ang akong ligon nga bato. Gikutan ko nimo bisan wa ko midoon. Gipili ko nimo bisan puno ko sa sala. Gihugasan mo ako sa dugo mong balaan. Jesus, ikaw ang akong kabaguhan. Gibago mo ako gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahayag. Gitawag mo ako gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Karon magaganda ko sa imong ngalan, magadaig ko hangtod sa hangtod. Ginoo, gibago mo ako sa imong grasya. Ako buhi sa imong kamatuoran. Ako mulakaw ang akong awit, pulong mong gininhawa. Alang kanimo lang, Jesus. Gibago mo ako, gibago mo ako hangtod sa kahangturan. Imong anak ko, Susiha, Ginoo, ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo. Pukawa ang akong nahikatulog na paghigugma. Diha kanimo Ginoo, kupi
ako ug akson mo. Ikaw ang akong gitinguha ug gipanggandoy Ginoo. Sa makausa tagbawa ako, punon mo ania ako, Ginoo. Kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo, ukawa ang akong nahikatulog nga paghigugma diha kanimo Ginoo. Ako ug akson mo, ikaw ang akong gitinguha ug gipangandoy Ginoo. Sa makausa tagbawa